Mga dudes tan-awar rago ninyo ning tubig. Nganong kanindot man animan na blue lahi og color og pagka-blue diri asa to nga. Mao ni ang ginatawag nga Boreas reef. Diri ang bawal, diri ang mangisda. Kay diri ang sanctuary sa fish. Oh, kanindot sa tubig, sir. Yehey! Grabe sa dagat eh. Di man dyan makita ang bay. Hi sir, kumusta ang Boreas? Okay kayo! Di video na ko.